Ngis-ngis. Hmm. Unsa ka? Kapoy na ka? Medyo. Sana mo oras? Daming problema. Aw. Normal lang gid na. Pero eto pinaka the best thinking sa life natin. Ang alin? Wala joy makatabang sa imo pag nagproblema ka. Walay amigo na makahuna-huna na kumustahon ka. Aw. Wala jud kay mabuhat. Ingon ana gyud ang realidad sa kinabuhi. Kinahanglan ka lang ug naa ka. Kinahanglan ka lang sa tanan ug naa ka. Kinahanglan ka lang nga naa ka diha kay tungod naa ka. Pero pag wala na gani ka, walay amigo nga magpapilin diha sa imo kay tungod wala ka na pod karon. Ingon ana ang tinud-anay, ingon ana ang tinuod nga realidad. Walay amigo magpabilin sa panahon nga ikaw maglisod. Tama.